Karon atong tun-an ang pulong sa Dios. Dili nato kalimtan ang balaod sa Dios. Karon, bisan pa man og daghan na ang mga simbahan sa kalibutan, nalimtan na nila ang balaod sa Dios. Mauusab kini alang sa tanang katawhan. Apan, taliwala sa 8 ka bilyon ka mga tawo dinhi sa kalibutan, aduna usab mga wala makalimot sa balaod sa Dios apan gimahal kini sa ilang mga kasing-kasing. Gitawag sa Dios kining mga tawhana nga iyaha, naggiya kanila og nagsaad nga hatagan silag kabilin. Ang panalangin sa walay katapusang gingharian sa langit, ang panalangin sa kinabuhing walay katapusan, ug ang panalangin sa bag-ong kalipay nga motungha matag adlaw. Karon, pinaagi sa Hosea chapter 4. Atong susihon ang pagbadlong ni Propeta Oseas, batok niadtong nakalimot sa balaod sa Dios. Ang balaod mismo nga dili nato angay kalimtan. Atong ablihan ang basahon sa Hosea chapter 4 verse 6. Malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ako ninyo ilha, ug kay gisalikway man ninyo ako. Isalikway ko usab kamo, ingon na nga akong pari. Unsa ang ilang nabuhat, ug kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios, kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Sa nagkadaghan na hinuon kamo, misamot ang inyong pagpakasalakan ako, busa ilisan ko kaulawan ang inyong kadungganan. Gipahimuslan ninyo ang pagpakasala sa akong katawhan, ug gusto ninyo nga magpadayon kini. Wala ako'y palabihon sa pari ug katawhan. Silutan ko kamong tanan sumala sa inyong sala, ug pabayron ko kamo sa inyong binuhatan. Mo kaon kamo apan dili mabusog, makigilawas kamo sa inyong pagsimbag mga Dios-Dios, apan dili kamo mo sanay, kay gitalikdan man ninyo ang Ginoo. Ang katawhan sa Dios kaniadto nagtuman sa kabubuton sa Dios, ug misunod sa iyang mga pagtulunan, mga balaod, mga mando, ug mga regulasyon, apan sa dihang nalimtan nila ang balaod sa Dios. Sa kadugayan dungan silang mihunong sa pagsunod sa Dios. Sa ato pa, ang Hosea chapter 4 nagpadayag sa makalilisang nga kamatuoran nga nawala kanila ang tanang oportunidad nga makasulod sa walay katapusang gingharian sa langit. Karon, gilibutan kita sa 8 bilyon ka mga kalag, apan ang kadaghanan kanila nagkinabuhi nga hingpit nga nakalimot sa balaod sa Dios. Tungod ni ini, sa dihang mianhi, si Kristo sa iyang ikaduhang pag-abot, sama sa iyang unang pag-abot, unsa ang unang butang nga iyang giproklama, gikan sa bukid sa Siyon. Nahisulat nga ang balaod giproklama gikan sa Siyon. Kinahanglan natong hinumduman ang balaod sa Dios. Ang balaod sa Dios mao ang balaod nga dili nato angay kalimtan, dili iba. Atong ablihan ang Deuteronomy chapter 8. Matag national holiday, nang hinaot kita nga adunay daghang panalangin ang usag-usa. Kung kita nang hinaot, gayod nga makadawat sila. Atong sabton nga ang kinabuhi nga makugihong mosunod sa mga mando sa Dios, balaod, ug sugo kay kanunay gisundan og mga panalangin. Deuteronomy chapter 8 verse 11. Pagmatngon kamo kay tingali unya ug malimot kamo sa Ginoo, nga inyong Dios pinaagi, sa dili pagtuman sa iyang mga sugo ug sa iyang mga tulumanon ug sa iyang mga lagda, nga akong gisugo kaninyo niining adlawa. Dili ba kini nagpasabot nga magamping kita, nga dili makalimot sa Dios tungod wala ning tuman sa iyang mando, balaod ug regulasyon? Tingali unya og sa dihang makakaon na kamo og mabusog, ug makatukod na og matahom nga mga balay ug magpuyo niini, ug sa diha nga ang inyong mga panon sa hayop, ug mga panon sa karnero mo daghan, ug ang inyong plata, ug bulawan mo daghan, ug ang tanan nga anaa, kaninyo mo daghan. Unya ang inyong kasing-kasing, magmapahitason, ug malimot kamo sa Ginoo, nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo, gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa kaulipnan, kaniya nga nagmando kaninyo, latas sa usa kadako ug makalilisang nga kamingawan, diin adunay mga pintas nga bitin ug mga tanga, ug yuta sa kauhaw diin walay tubig, kaniya nga nagdala og tubig, alang kaninyo gikan sa batong bantiles, kaniya nga nagpakaon kaninyo didto sa kamingawan ug mana nga wala mailhi sa inyong katigulangan. Aron unta himuon kamo niya nga ubos ug sulayan kamo aron sa paghimo ug maayo kaninyo sa kaulahian. Dinhi usab
atong makita ang sugo. Pagbantay nga dili ninyo hikalimti ang mga mando, balaod, ug regulasyon sa Dios. Busa, sulod sa mga mando, balaod, ug regulasyon sa Dios, kanunay natong makita ang tambag, ayaw ninyo kinikalimti. Atong ablihan ang Exodus chapter 20. Kon atong tan-awon ang Exodus chapter 20 verse 8, unsa ang gisugo kanato nga buhaton sa adlaw nga igpapahulay, gisugo kita nga hinumduman kini. Unsa ang laing paagi sa pagpahayag ni ining sugo nga hinumdumi ayaw kalimti. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan. Ang Dios nagtudlo nga alang sa mga anghel nga nakasala sa langit ug gitambog nganhi sa kalibutan ang bugtong paagi aron makabalik sa langit mao ang hustong pagtuman sa mga mando, balaod ug regulasyon sa Dios. Gusto niya nga kitang tanan magkinabuhi ug mosunod-sulod sa iyang bala ang mga sugo, sulod niya na gayong balaora. Isip mga tawo, dili nato matagna ang tibuok nga umaabot. Magkinabuhi kita nga dili makamatikod kon unsay mahitabo sa usa ka minuto gikan kaaron o bisan usa ka segundo gikan kaaron. Mao kana ang kinaiya sa tawhanong paglungtad. Apan ang Dios nga nakakita sa katapusan gikan sa sinugdanan naghimo og kasabotan uban kanato dinhi sa kalibutan aron sa pagbayad sa tanan natong mga sala nga nahimo sa langit ug sa paggiya kanato ngadto sa walay katapusang langit. Unsa ang kasabotan nga iyang gitukod? Kini mao ang balaod. Sa daang kasabotan, kini mao ang balaod ni Moises, ug sa bag-ong kasabotan, kini mao ang balaod ni Kristo. Sa ato pa, pinaagi sa pagtukod sa balaod sa bag-ong kasabotan alang kanato, ang Dios nagsaad ug nagordina na nga kita moawas sa dili maihap nga mga panalangin. Sa tinuod lang, kanunay kitang manghinaot sa daghang panalangin sa usag-usa. Anggay kitang magpasalamat, maghimaya, ug magdayeg sa atong langit nung amahan, ug inahan sa pag-usab sa atong dahlan, gikan sa walay katapusang impierno, ngadto sa walay katapusang gingharian, sa langit, ug sa pag-usab sa atong gitakdang kaugmaon. Mao nga, sa Deuteronomio, nasulat nga kinahanglan natong tudloan ang atong mga anak, unsaon pagbaton, ug kahadlok sa Dios. Kon ang mga bata dili makasabot ni ining lalom nga mga kamatuoran, magsugod kita pinaagi sa pagtudlo kanila na nga kinahanglan natong sa ulogon ang igpapahulay ug ang pagsaylo. Mopadayon kita sa Deuteronomy chapter 6 verse 24. Deuteronomy chapter 6 verse 24. Ang Ginoo nga atong Dios nagsugo kanamo sa pagtuman ni ining tanang balaod ug nga kahadlokan namo siya aron mabulahan kami ug buhiyon pa niya ingon sa iyang gibuhat karon. Ang hinungdan nga nung gisugo kita sa Dios nga tumanon kining tanan nga mga sugo, mao ang pagbaton natug kahadlok sa Dios ug ang pagkahadlok sa Dios sa laing pagkasulti, ang paghigugma sa Dios. Kini mao ang mga pulong nga gisulti ni Jesus. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios. Giingon nga kini gibuhat aron kita kanunay nga muuswag pinaagi sa paghigugma sa Dios. Atong ablihan ang Deuteronomy chapter 28. Kini nga kapitulo nagtudlo kanato nga kun kita mahinumdum, mosunod, ug motuman sa balaod sa Dios, kita kanunay nga magpuyo sa iyang mga panalangin, bisan unsa pa ang panahon o lugar. Deuteronomy chapter 28 verse 1. Kon tahoron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlawa, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasoran sa tibuok kalibutan. Kung tahoron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Panalanginan niya ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Panalanginan kamo sa Ginoo og daghang mga anak, daghang kahayupan ug daghang abot sa yuta. Panalanginan niya ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton.
Kon kita makugihong mosunod sa tanang mga balaod, mga mando, ug mga sugo, ang mga pulong mismo sa Dios. Siya misaad nga himuon kita niya, nga labaw sa tanang kanasoran, sa tibuok kalibutan. Dugang pa, misaad siya nga mugiya, kanato aron panalanginan sa tanan natong buhaton. Apan, unsa may mahitabo kon dili kita mosunod niini? Nasulat na nga daghang lisod nga mga problema ang dili kalikayan nga motungha. Deuteronomy chapter 28 verse 15. Apan kung dili ninyo tahoron ang Ginoo nga inyong Dios ug dili tumanon ang iyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo, mahiyagom kamo unsa atong mahiagoman. Niining tanang tunglo. Tunglohon ang inyong kalungsoran ug kaumahan. Ang sukwahi sa gisaad nga mga panalangin, dili gayud kalikayan nga mahitabo. 이와 같은 그 약속과 반대되는 어떤 현상이 그대로 일어날 수밖에 없다고 했습니다. Kung makasinatikitag ingon kalisod nga mga problema sa atong kinabuhi, angay natong pamalandongan sa kanunay kining puntoha. Anggay kitang mulingi ug mangutana sa atong kaugalingon, aduna baybahin sa mga balaod, mando, o sugo sa Dios nga wala na kumasunod sa hustong paagi. Magpadayon kita sa Deuteronomy chapter 28 verse 45. Mahitabo kaninyo kining tanang tunglo. Mugukod kini kaninyo hangtod nga mga matay kamo kay wala man kamo mutuman sa tanang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios. Mahitabo kini kaninyo ug sa inyong kaliwat ingon nga ilhanan sa nagpadayon nga silot sa Dios. Sa ato pa, kini magsilbi nga pasidaan ug leksyon. Kon mapakyas kita sa pagtuman sa walay kataposang mga balaod, regulasyon, ug mga lagda sa Dios, kon kita motipas gikan niini, motalikod, o makalimot niini, gipakita sa Dios kanato nga ang maong mga sangputanan dili kalikayan. Kini usa-usab ka espirituhanong prinsipyo. Kanunay kitang manghinaot og mga panalangin sa usag-usa sa tibuok tuig, ug ang Deuteronomy chapter 28 nagtudlo kanato kun unsaon kini pagdawat. Magpabilin kita kanunay sulod sa mga lagda, regulasyon ug mga balaod sa bag-ong kasabotan sa Dios. Pinaagi sa pagbuhat niini, angay makakaton kitang tanan sa pagtahod sa Dios nga nagproklama sa bag-ong kasabotan ug sa pagsunod sa iyang balaang kabubuton. Atong hisgutan karon ang pulong sa Isaiah chapter 33 verse 20. 이사야 33장 20절의 말씀 보겠습니다. Tutok sa Siyon, ang syudad diin, atong gihimo ang mga gitakdang kasawlogan. Tanawa ang Jerusalem, usa ka malinawong puloy-anan ug tolda na nga dili mabalhin. Ang ugsok niini, dili maibot ug ang mga higot dili mabugto. Didto harian kita ni Yahweh sa dapit nga dagkog mga suba, diin walay moagi nga mga barko sa kaaway. Si Yahweh maoy atong maghuhukom. Unsa ang iyang gitukod alang kanato? Ang Dios mao ang nagtukod sa balaod sa bag-ong kasabotan alang kanato. Dili kini balaod nga gihimo sa tawo, kundi balaod nga gitukod sa Dios. Si Yahweh maoy atong maghuhukom, siya ang atong hari ug panalipdan gayud kita niya. 여호와는 우리에게 율법을 세우신 자시요 여호와는 우리의 왕이시니 우리를 Ang Dios nagtukod ug nagproklama sa balaod sa bag-ong kasabotan. Ang kasulatan nagsulti kanato nga ang Dios, kinsa motuman niini sa Siyon sa kataposang mga adlaw, mao ang atong hari sa mga hari ug Ginoo sa mga ginoo nga mogiya kanato. Busa, niining kataposang panahon, ang Dios misaad nga siya muluwas kanato. Atong tan-awon karon kon kang kinsa niya ihatag kining kaluwasan pinaagi sa Isaiah chapter 51 verse 7. Atong basahon ang Isaiah chapter 51 verse 7. Pamati ka nako, kamong nga nasayod unsay matarong, katawhan nga nagmahal unsa ang ilang gimahal sa akong balaod. Karon, daghang mga simbahan ang hingpit nga nakalimot sa balaod sa Dios. Nagsaulog sila sa Domingo ug Pasko, Thanksgiving,
uguban pa. Sa ilang kaugalingong kabubuton, ilang gisagop ang ritual sa pagkaon og itlog sa adlaw, sa pagkabanhaw og nagsangyaw mahitungod sa Easter Bunny. Ang mga regulasyon ug pamaagi sa pagsimba, sa pagganong Dios mibaha sa simbahan. Nganong daghan ang nagtuman ni ini, nga daw mando sa Dios, dili ba tungod kay sa katapusan, adunay kulang sa ilang kasing-kasing. Nalimtan na nila sa hingpit ang balaod sa Dios. Ang balaod sa Dios mismo wala sa ilang mga kasing-kasing. Tanawon nato ang Isaiah chapter 51 verse 7. Pamati ka na ako, kamo nga nasayod unsay matarong, kinsa ang mga nasayod unsay matarong. Katawhan nga nagmahal sa akong balaod. Ayaw kahadloki ang pagtamay sa katawhan, ug ayaw ikaguol ang ilang pagbiay-biay. Kanon sila sa anunugba sama sa bisti, ug kutkuton sila sa ulod sama sa panapton gikan sa balhibo sa karnero. Apan ang kaluwasan nga akong ihatag mo lungtad, hangtod kanu sa kini mo lungtad, hangtod sa hangtod, ug alang kini sa tanang kaliwatan. Sa katapusan, ang katawhan sa Dios kinahanglan nga adunay balaod sa Dios. Sa panahon sa amahan, kinahanglan adunay balaod nga angay alang ni anang panahuna. Sa panahon sa anak, usab, ang balaod nga gihatag sa Dios alang ni anang panahuna, angay nga maglungtad, dili iba. Oo, angay kini nga maglungtad. Unya, alang ni adtong mibiya, ni ining tanan nga mga balaod, nga gitukod sa Dios, unsa ang tawag sa Dios, kanila sa katapusan. Atong ablihan ang Daniel chapter 9 aron mahibalan. Dili nato kalimtan ang mga mando, mga lagda, ug mga balaod sa Dios. Atong tan-awon ang mga pulong sa Daniel chapter 9 verse 5. Kining nga mga pulong makita sa tunga-tunga sa pag-ampo ni Daniel. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat og dawtan ug sa among pagsupil kanimo ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Kadtong nakalimot sa Dios ug mirebelde, batok kaniya kanunay mo talikod sa iyang mga sugo ug balaod. Karon, daghang mga tawo, sa atong palibot ang mibiya, sa regulasyon sa adlawng igpapahulay aron mo simba sa Domingo. Adunay mga tawo nga mibiya, sa pagsaylo aron mo sunod sa mga lagda sa tawo, sama sa Pasko. Sa katapusan, giun sa paghubit sa Biblia ang maong mga tawo, kini nag-ingon, sila nakahimo og daotan, sila nahimong daotan. Kini nag-ingon nga sila nakasala, ug gani sila mirebelde. Unsa nga mga kinaiya ang gipakita sa ingon nga mga tawo, kini nag-ingon nga, siguradong ilang biyaan, ang mga balaod ug mga mando sa Dios. Ug kalimtan kini, magbuhat silag mga buhat nga dili subay sa mga pagtulunan sa Dios. Mopadayon kita sa Daniel chapter 9 verse 10. O Ginoo nga among Dios, wala namo tumana ang mga sugo nga gihatag nimo kanamo pinaagi sa imong mga alagad, ang mga propeta. Sama sa atong nakita ganina sa Isaiah chapter 33, unsa ang giingon nga gitukod sa Dios alang kanato. Kini nag-ingon nga siya ang nagtukod sa balaod. Ang Dios mao ang nagtukod sa tanan niyang dili maihap nga mga balaod alang kanato. Siya ang Dios nga nagapuyo sa Sion. Atong tan-awon ang Daniel chapter 9 verse 10. O Ginoo nga among Dios, wala namo tumana ang mga sugo nga gihatag nimo kanamo pinaagi sa imong mga alagad, ang mga propeta. Magpadayon kita sa verse 11. Nakasala ang tibuok Israel ug mibiya kanimo. Ang tunglo ug ang panumpa nga nasulat sa balaod ni Moises nga sulugoon sa Dios na hiaguman namo kay nakasalaman kami kanimo. Nahunahuna ni Daniel ang mga hinungdan sa tibuok sunod-sunod nga panghitabo, ang pagkabihag sa Israel sa Babylonia, ang pagkaguba sa gingharian, ug ang pagkadala sa katawhan ngadto sa pagkasinalikway. Taliwala sa tanang makaluluoy nga hinungdan nganong napugos sila sa pag-alagad sa hari sa Babylonia sulod sa 70 ka tuig. Ang labing importanteng hinungdan mao nga sila mirebelde batok sa Dios.
Ang ebidensya sa ilang pagrebelde, mao nga ilang nalimtan og gibiyaan. Ang mga balaod, ug mando sa Dios. Ang nasod wala magkinabuhi sumala sa mga lagda, mga mando, ug mga balaod nga gihatag sa Dios kanila. Mauusab kini ang tinuod karon ni ining panahon sa Espiritu Santo. Bisan kon kini may kalabotan sa atong mga pamilya, sa atong simbahan, o kanato isip mga individual, kadtong kanunayang nga nagtahod sa mga balaod, mando, ug mga lagda sa Dios ug matinud anong nagkinabuhi sulod ni ini, mao ang mga bulahan. Karon, ang atong mga miyembro sa Sion miapil kanato sa pagsimba gikan sa tibuok kalibutan. Kitang tanan miyanhi ni ining dapita karon nga hugot nga nagkupot sa atong saad, atong tumanon sa husto ug matinud-anon ang mga balaod, mando, ug mga balaod sa Dios sa tibuok ni ining tuiga. Ang Dios miingon, kamo nga may akong balaod sa kasing-kasing, akong katawhan gayud. Ako ang inyong Dios ug kamo ang akong katawhan. Busa gihigugma sa Dios ang iyang katawhan hangtod sa kataposan. Gimahal ug gipasidunggan sila. Siya misaad nga siya mugiya kanato, ngadto sa walay katapusang gingharian sa langit. Siya nagsugo nga nag-ingon, panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Panalanginan niya ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Usa ka kaugmaon diin ang tanan sa atong kinabuhi mapanalanginan mulukop kanato. Gihatag sa Dios kanato ang iyang pulong sa bugos. Diligayod nato kalimtan ang balaod nga gihatag sa Dios kanato. Siya balik-balik nga nagauhag kanato nga diligayod kalimtan kini, nga nag-ingon, ibugkos kini sa inyong bukton ingon nga ilhanan ug ibutang, ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Kita adunay adlaw nga igpapahulay, ang pagsaylo, ang adlaw sa pagkabanhaw, ug ang kasawlogan sa payag-payag, tanan gihatag kanato sa Dios. Ang kinauyokan nga sugo nga anaa sa tanang pito ka kasawlogan sa tulo ka higayon, nga gihatag sa Dios kanato, mao kini, hinumdumi ug sawloga kini, hangtod sa kahangturan. Ayaw gayod ninyo kini kalimti, hinumdumi ug sawloga kining mga kasawlogan. Ang Biblia nagpasiugda ni ini kanato, buhata kini alang sa umaabot nga kaliwatan. Apan daghang mga tawo ang wala gayod mahibalo ni ini. Wala sila masayod ug nakalimot na sila sa mga balaod sa Dios. Busa, sila maisip nga lakip ni adtong nakalimot sa balaod sa Dios. Busa, pukawon nato sila sa nakalimtan nga adlaw nga igpapahulay ug pagsaylo. Pukawon nato ang atong mga silingan sa nakalimtan nga mga mando, lagda, ug balaod sa Dios aron sila usab mapanalanginan, di ba? Gihangyo ko nga dili lang kita mag-ingon, hinaot nga panalanginan ka. Apan maningkamot kita sa paggiya kanila sa dalan nga sila mahimong tinuod nga katawhan sa Dios, ug makadawat sa tinuod nga mga panalangin. Magpadayon kita sa pulong sa Dios sa Ezekiel chapter 18 verse 9. Ezekiel chapter 18 verse 9. Ug magkinabuhi subay sa akong mga balaod. Ang maong tawo unsa ang maong tawo. Siya matarong, sa dihang nakasala kita didto sa langit, kita gihulog nganhi sa kalibotan isip mga makasasala. Apan, ang Dios naghimo og kasabotan uban kanato, ug naghatag sa iyang mga mando, lagda, ug balaod aron kita mahimong matarong nga katawhan ug matawo pag-usab. Ug magkinabuhi subay sa akong mga balaod. Ang maong tawo matarong ug maluwas gayud siya. Ang Ginoong Dios maoy nagsulti ni ini. Ikaw ug ako nahisakop ni ining kategorya. Busa, sumala sa Revelation chapter 12, samtang ang tanang katawhan sa kalibotan, nagsunod kang Satanas, sa iyang mga pagtulunan ug lagda, unsang mga sugo ang gitudlo sa Dios, nga sundon sa nahibiling kaliwat sa babaye. Sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios, ug nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Kini nga mga tawo mao, ang nahibilin nga kaliwat sa babaye sa kataposang mga adlaw.
Gibutang kita sa Dios sa posisyon diin makadawat kitag dakong mga panalangin, himaya, ug mga ganti. Mao kini ang bili ug kahinungdanon sa mga sugo sa Dios. Karong panahon na, ang mga tao sa kalibutan dali ra maghunahuna. Makaapekto ba kung dili ko magtuman sa igpapahulay? Makaapekto ba kung dili ko magsaulog sa pagsaylo? Makaapekto ba kung dili ko makatambong sa adlaw sa pagkabanhaw? Apan, si Propeta Daniel nagpasidaan na kanatupi na agi sa Daniel chapter 9 nga ang maong mga kinaiya sa tinuod lang usa ka pagpadayon sa dakong pagrebelde nga nahimo didto sa langit. Niining panahona, ang Dios ni anhi niining kalibutana sa ikaduhang higaiyon nga nagproklama sa balaod ug nagtudlo kanato sa balaod. Kana nga balaod mao ang balaod sa bag-ong kasabutan. Balaod kini sa Dios. Balaod kini ni Kristo. Unsa may hinungdan nganong ang balaod ni Kristo, gitudlo hangtod karon alang kanato nga mga makasasala. Sumala sa Ezekiel chapter 18, kinsa ang matarong? Ang Dios nag-ingon nga kadtong nagatuman sa mga mando, regulasyon, ug mga balaod sa Dios tinuod nga matarong. Ang Biblia nag-ingon nga walay bisan kinsa gawas sa matarong nga tawo ang makahimo ni ini. Busa nang hinaot ko nga ang tanan natong mga miyembro sa Siyon dili gayud makalimot sa balaod sa Dios bisan unsa pa kalisod ang atong kahimtang. Mangadto kitang tanan sa walay katapusang gingharian sa langit. Daghan paghihapon ang mga tawo sa atong palibot nga nakalimot sa balaod sa Dios o wala gayud nakahibalo ni ini ngadto kanilang tanan angay natong ipahayag sa tukma ang iyang mga lagda, regulasyon ug mando aron sila makabalik sa Siyon. Ang mga may balaod sa Dios sa ilang kasing-kasing lamang ang mahimong iyang tinuod nga katawhan ug matarong. Tungod kay ang Dios nagtinguha sa paggiya sa mga makasasala ngadto sa paghinulsol, siya maampingong nagtudlo kanato sa mga regulasyon sa igpapahulay, pagsaylo, bunyag, ug bisan sa belo sa mga babaye, aron kita makalakaw ni ining bulahang dalan, ug makabalik sa walay, katapusang gingharian, nga naggunitay sa kamot. Aron mapanalanginan ang atong mga silingan, ang atong mga pamilya, ang atong panimalay ug kita, magkinabuhi kita kanunay ubos sa balaod sa Dios sa bag-ong kasabutan. Ang saad sa Dios walay kausaban. Ang Dios nag-ingon, panalanginan niya ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Busa, ihatag nato ang walay katapusang himaya ug pagdayeg sa Dios, pinaagi sa pagbaton ug lig-on nga pagtuo kaniya. Pinaagi ni ini, gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.